Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon sa tanan. So di ami diri sa tawagan mga bangkawan no. Mga bangkawan katong pangahoyan na namon ni Upaw no. Kay ning kuyog si Upaw ron. Og pangahoy mga ka-listeners no. Nya kay gabaha man diri gan daghan man ang tubig diri sa lanaw mo na nga wa kayoy kahoy. Padapin-dapin rami mangitag kahoy mga ka-listeners kay daghang tubig diri dapita no. Napunduhan og tubig kay sa sig-uwan ba. Sig-uwan nya samot na tong nay gidungog nga nay bagyo. Na daghan og tubig na tigom aring lanaw no. So tamak-tamak ni ari. Nya akong boats kay busluton. Basa gig TL. Sige lang. Kay basta na ay kakahoy. Kay may mahimo og way sugnod kay di jud kadungag. Dili kadungag mga ka-listeners. Kay way ikasugnod no. Nga. Ngita jud kahoy. Bala ginagmay. Basta kanunay. Basta naalay ikasugnod. Kay pait ka jugoy kasugnod jasig uwan. Di man pwede magsigir og kape no. Mag-init na magtubig nya mga pira. Di man ta busog anang kapira no. Lang jud tag magluto gyud og luto sudan. Pinobre ba pinobre. Pinobre nga luto og sudan. Sagaran sardinas sa gimidali no. Masa sardinas ug itlog ba sagaran. Utan-utanan. Nihit pugutan mga ka-listeners kay ag kamunggay wala kay dahon kay giatake sa kuan mga ud. Wala kay dahon ba. Wala nga tinapa rin madidali gud no. Dili ta makautan-utan kayo. Kay among tanom giatake sa mga ud, sa mga sitawag ana mga ud lagi. Diya mga listeners sa mga nandami ari. So putlon sa nako mga listeners akong vlog no kay masig iabot ig uwan no. So padayon na taon niya og istorya mga ka-listeners no. So kulang update no para ibalo mo ba. Ngahoy sa mi no. Hello mga ka-listeners. So yan nakatigom nagkahoy no sagol buhi kay way lain. May nalibod buwad sa init nya ning apas ang akong iro si Cooks. May kini apas ka Cooks. Very good no. Nakadetect siya nga nangahoy ko ka-listeners. Very good boy. Dugangan pa dikit. Mga buhi man ni Pao. Kasi na mga suok-suok pa mga suong tag ni kay kuan lang. Challenge mo kayo mo suong-suong ta magkasangit-sangit ba. Pero basi nga pa rin daghanda. So yan to si Cooks. Naguna si Cookie Dog. Very good boy kini apas ka boy. Yan si Cookie Dog. Nawaw siguro siya kanina kay nasa Upaw. Naulaw si Cookie. Una nga dugay ning sunod. Cooks. Ayaw sung-suong di Cooks. Masaag ka Cooks, asa masaag iro no. May kay manimot simhot nakaapas ng siya mga ka-listeners no. Cooks, Cookie. Cooks, tana Cooks. Tana Cooks. Tana Cooks. Matuloy Cooks, nasa madaga Cooks, dali Cooks.
Manguha ng tagagunoy pa. Manguha ng tagagunoy kay aron kusog musiga ba? Ha? Nice ka. Cox! Asal ka, Cox! Cookie! Cox! Juhot sa kabanuhan. Si Cox. Si Cookie Dog. Hello mga kalisteners, no? Kumusta sa tanan, no? So, uy, gidagdagan akong iro. Enjoy kayo sa gidagdagan ng kabanuhan, ha? Magsung-suong. Magrubing-rubing sa mga kalisteners, no? I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat, gonna see me. Shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, Ma'am Belle, Ma'am Cecil, si Kitty Garcia, sila Charlene Pacana, Annalyn Samson, Annalyn Buates, si ba to? Maristel Humawan yeah. Sila Marlon Soko, Hector Talon, Nistayap, Ongol Toledo Vlog, Suliwong Stevie, Ronel Prasco, si Saisi Morales, si Amorlina Alcala, si Birds Dig Sub, si Cherpar, no? Nya si kanuna di ko malimutan nila, no? Si Cherpar, si isa si Ma'am Miriam Austria dai, no?
nga kanunay si Sir Roger Villegas no, sila mga kanunay ni sila ga comment do. Pasensya kayo no kay wala ko kalugar og basa sa inyong mga comment karon mga ka-listeners no. Kay tungod sa akong ka-busy ba no nya makalugar-lugar ako og vlog og mga hoy na kay bintaha man diri kay dili kay banha ba no. Muna makatarong kog istorya ba no. Unya kay hapon na pod mga 5 na hapit no. So pasensya sa uban nga wala mabasa nako no ang ilang comment. Wala ma-shout out ron kay wala ko kahinumdum no. So sa sunod higayon na lang pod makalugar ko basa sa inyong comment no. Og thank you so much for watching mga ka-listeners. Amping mo kanunay no. Og God bless atong tanan. Advance Merry Christmas.